Hello guys, good morning. Padong day mig Valencia. Wa ko nagsaba ni nila nga mo adto kog Valencia. Ang uban dia. So kitaan mo gud ka na. Oh, kitaan di ay. Ato Miss Valencia guys, ang i-surprise si Lixian kay wa may nag-uban pagka Pasko. Kita-kita ra guys ni kabut. Diyan na may guys, di ko makablog kaya na nag-video ki, nga nira. Nandiyan akong vlog, ug na nasliksi. Paano yan sa kagagipang kita ka dali? Dali. Nas! Nas! Lula Bete! Lali kay na yung mangga, dadto gida. Saan may mangga? Nas! Lula Bete! Kabaw nga mangga. Tudo kabuok, naliak, mawa na to. Tapos iro, ibabaw. Inakog na ana. Lexian! Ulisa! Inakog na ana. Nana? Dalisa! Dali! Ayana. Ayana. Ay! Uy! Uga iku! Kaya mo ito pa din. From! Ha?
Christmas is dagat. Uy, Biti! Merry Christmas, Biti! Amin, Biti! Halabra na kag igurot, Bi. Di arag ahong gi-surprise, guys. Si Kulot gisapot, mas Kulot. Ano, gisapot man ka, Bi. Yan, hinong kang mama. Uy, matugsa ka na to ko, kay gikapoy kag ligog dagat. Gisapot. Sabot man lagi na imong kunot. Wala tanto mo nagduwa-duwa, Bi. Bi, tanto mo nagduwa-duwa, Bi, to, Bi. Liw hadat to, Bi, oy. Muli nas mama biha, di man ka pwede mo uban kay nagmotor man mi. Nagmotor mi bidak po na bata, likado magmotor na bata. Tunuduha mi sakay di na mapos. Mego magkutsi ra mong nanay. Mati maka mong mamitiris tagbilaran. Uy, muadto kuno mong mamitiris tagbilaran. Muadto kuno mo ugma, oh, mangutana ko utro ron, muadto lagi mo. Palitag cover mo cellphone baguhan og kanang nay screen, lami na natanawon, di na pusa-pusa. Di lagi magilak-kilak kay makamaot. Mato mong mamitiri mo ka, mo sa libi kay sweldo mamitiri. Kiss ni mama, Ruby. Kiss ni mama. Kiss ang mama, di naman love si mama. Kiss ang mama lagi ba? Kiss ang mama, be. Loy mama, be. Doon si Mama gabi, ang katapat kay si Mama Ali. Kamera duha sa bahay, ni wakwak. Di man pwede dimulis Mama, kay way ubas Mama Ali. Gilantan man tos Mama Ali dito. Daghanag nanagat bi, Pasko mananta. Mingaw ron Pasko ha, guys. Ano naman naghilak man ang baby love ni Mama. Niyan higalis Mama para makauban tagkarijot. Mauli naman karong Merkulis. Kana ugma Martis o last tug na raman nimo ugma muli na mo madto mo tagbilaran. Babay na dali. Di lagi gilak-hilak gi-charge mo cellphone dadto. Ina, suko nas nanay bi hapon na kuno bibi. Mama. Mga daot man pangwa ibi. Ibi, mga dagat, mami, ibi. Daot na me. Sayang lagi man gagi pangibugan siguro ni. Wa, nagpicture ko. Hoy, mga ligo na ba? Ligo og dress. Oh, mga ligo kasi. Baka gabikini da ito. Yung iparisag dress. Aw basi na lang. Aga huli sa CCTV. First batch. Ako ito. Amo gajida. Mga daot yan sining na ay yan gipanguha. Daot ha, daot, tarong. Lami no nang daot, wa nakadyo aslom. Humok na. May pa nagdakag. Ikubag. Sa kubag ka rin. Talag, gilan ko. Dah, arang ito man nagsamot ang kuan. Tuyo kay ang kamot pus mga nang luslo. Umalak ko yung bigot. Grabe sili pa imuga. Mi agdog unta dani oy. Bahal. Ikinsa na lamang ko. Hello guys, gikan mi nanguhag mangga da rang lamia kadyo hampuong kadyo na pagaday dahon. Jahapon naman ni uli na ko kay wa pa ubas mama, way ubas mama ali. Mi kadyo guys pak. Mi oy. Hello guys, dana day kusbay na uli na ko gikag Valencia. Siliksi naghilak. Na-surprise kong siya pero naghilak kay gusto pa pwede jag di pa ko pauliin jadi mapwede di ko muli kay si Tali dari gihilantan way uban. Yan na po kus garden guys. Kit ka jungipon bagang o pamuok. Yan ako kog nabay dagko kay ang hatag ni kagawad ni Ribuyo kay nangadyo siya patula. Kay pero laging nagpost ko halag man ni.
Guwang na ni. Kuha ko isa ka bokret. Reverse. Ay, naana pa dagko di ay. Ano pa ning pangkuhaan? Aning ihatid. Kanang naluoy kong liksi. Madun naraman po, nalipay si Chakrisit nagkauban mi. Ni adtuman ko na ni Udto. Ni uli ko mi alas 4. Nabot mi dari alas 5. Ya. Wako'y vlog duha ka nakaadlaw kay wako'y gana mo laag kay uwan dari ra pugos bay kay kamirang das ati ali ja laay pud ka joy laag kay uwan manang dari ra kus bay nag jahar mig tikongkong anja na mo lagi to silik sinaghilak gikan kus babaw kay kuan kog nota na kog na baro doktor sa center kay magpa-check up. Hindi wa man kuno doktoron. Mo ibot ko dari isa ka punuan guys kay lami kag man eh. So wala na hagbag ko ano ba? Kanang pwede na baga jud. Bitaw murag luoy pa man ibtan. Grabing mingawa dari oy. Hindi na pa yung mga bagdag kang bunga man yung kuhaan. Yeah. Alamot kong dagkuan guys, gunting. One down. Pao ko kadag basket di ay. Butang sa raman ni dari. Mangipo sa tagkuan guys, patula. Pwede ram didi guntingan. Utanan mo siguro pa nila dito. Daragang na harvest guys. Daghan gapoy bunga. Ang gipangkuha kay na aron dagkaan gani bago pagalit to nagikuha das naging adlaw pa man to. Dagka na pod.